Salamat iyo Pastor Ganda sa atong amigo nga pastor nga magwali yun si Pastor Jupiter o Brother Inglasa o si Bilyarin o mga Pastor Lavinia o Felix o mga pastor nga naroon ng bong may nga po. Sumala sa gikuan ni kining Rosary usam ni ka kuan dili ni sa lumating kitsing pero ibog kalimutan na dungog gini daghang ni bahayag ini nya na ay maminaw ini nga saan na ko bahayag kay laksaon na ning discussion gini tabi huli Rosary ko niya. So ini sumala sa gibasa na ko ni suot ni Pastor Likanda na naagan na ang Biblia mo lugar yun, mo yung isandigan. So ako nang ipasukan usap sa balaan kasulatan. Kay sa 2 Timoteo 3:15-17, ang tibok kasulatan, isulat pinagi sa langlag si Diyos. Kunya, diya sa kanang tugon at umasaw ng Latin na Bulgata sa awit, sa mga awit. Pero sa dili pa, kung sa i-define kung sa ring Rosary. Kining Rosary means garlands or wreath of roses. Ato pa, i-explain sa simbahan sa spiritual rose, mga buwak, mga beads, bitaw nga, i-pahayag na matag beads adunay. Pero, ang focus ini, ang Rosary is a prayer kining referido ni Blessed Virgin in honor of the Blessed Virgin. Yeah, consisting of 200 times repeating the Hail Mary. Niya plus 20 Our Fathers. So the Rosary is divided into 4 mysteries. Ning tawag og Mystery of Light. Kanang Mystery of Light, mga kaigsunan, gikot na sa Biblia sa Baptism of Jesus sa Matthew 3:16-17. So Lucas 3:22. So biblical. Kunya napagid sa gitong Transfiguration. That is Mystery of Light, mystery sa kahayag. O sa kining itawag og sorrowful mystery. Si Kristo dito nagkampo sa Gethsemane. Nasa Matthew 26:39. Kampo siya kay ang iyang gisanon na kupa di basta-basta kay pagtinungtos mo diyo. Unya pagod siya gayon, si Kristo nagpasan sa cross padung sa Kalbaryo. That is sorrowful mystery. Niya the crucifixion, pagbalansan nito sa cross sa to dito sa Kalbaryo, so na sa sorrowful mystery. Unya ang glorious mystery mo ni ang resurrection of Jesus Christ, pagkabanhaw niya, ascension of Jesus Christ, pagsaka sa langit. Already nasab si Virgin Mary the assumption of it into heaven. So muna ang sod sa glorious mystery. Niya karon lawas Sabado si October 5, 2019, no? 4 ba? 5 na lang sa 19. Mauron ang joyful mystery sa simbahan Katoliko Romano. Nga diya ang itawag o kining the birth of Jesus Christ nasa Lucas 1:35 nga subatan na tao, Matthew 2:1. Unya Juan napay gitawag og Kristo proclamation the kingdom heaven and plus conversion. O kining the Annunciation of Saint Gabriel ang mga kung sa Lucas 1:43 na the Blessed Virgin ni bisita kay Santa Isabel.
So muna ang joyful mystery. So dining upat ka mga divided into 4 mysteries. Naglandog ka na sa matag misteryo, ano na is 50. Kaya sa ka bits, balik-balik po, niya mo na nga, 100 times debating the rosary. Ano maning balik-balik maning rosary, sabi sa pag-ano, matod pa sa Matthew 6:60. That is a vain repetition. Tawang lang pagbalik-balik. Ano itong ihayag ka na? Dua, mo object ang Diyos kay sa Pineder 4:8, Revelation 4:8. Nag-ingon ito, balaan, balaan, balaan. So, balik-balik yun. Yan si Kristo, tibo gabi nag-ambo dito sa Gethsemane. Silyok ni. Tibo, siya rin po, magbalik itong Ginoong si Kristo. Ay, sana sa kining pahayag na kampo kamo para di mo madawag sa panulay, Matthew 26:41. So, karang pasabot ang balik-balik ng rosary, gumikan kay kung dili na ito balik-balikon, dili matandog ang Ginoo. Nana sa Marcos, Kapitulo 7, versikulo 7, ng 8. Nakawal mo lang ang iyong pagkampo kung dili kinsing-kasing. Sa ito pa, why nada? Walang inyong balik-balikon yun. Mayroon basa na sa Mateo 15, versikulo so mga kaigsunan. So mga pagbalik-balik, that is biblical kay si San Pablo mingon rin kung saan ang kining 1 Thessalonica 5:17. 1 Thessalonians chapter 5 verse 20. Pray without ceasing. Way hunong nga pagkampo. Kung saan rin sa mga dokumento sa King James Version 1 Thessalonica 5:17, pray without ceasing. Way hunong nga pagkampo. Niya usari sa pagkampo. So, naanay sa Biblia na. Tumasaw na Latina Vulgata sa awit, sa mga awit 2:1. Pastor. Himuli, ako ang bulan sa kapatagan o liryo sa kawalugan. So, bulan. So, manang ang bulan, ipasabot kung maning sa English, rose. Isaiah 5:1 nga rose sa King James, unya ang rosario from the Latin word rosarium. So muna nga biblical ba? Lucas 1:28, Ave gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus. Nagrepredo pa ng Maria Lucas 1:28. Kung Latin, klaro kayo, Ave gratia plena, plena feminine. Kung Venus, madatis maskulin lalaki ta. So, ang siyempre full of grace means the most holy and exalted of all creature. Niya na parang obtain grace from God. That is full of grace. Siyempre, puno sa grasya, kaya hiyatagan siya, sa tinubdan sa grasya, ang Diyos na nabibagaw, puno pinlo si Goses. Muna ako sa rin sa kanibusyon, na biblical, wala'y mabasa rin na balita ang rosary sa Biblia, pero the essence sa rosary na sa Biblia kung ibasa, matag misteryo, tumong ni Birhen Maria o ni Ginoong Jesucristo. Salamat pa. Salamat o may hapon. Okay. Pwede ka pumunta okay, di mana na ito na hindi malibog na ito na ibutan lang sa inyong nauna wala'y kalabutan sa itong kahintang karon ingon nga mga deliver na ta. Kaya ang yan ipadaya dipinsa o doktrina sa reliyong Romano Katoliko. Okay. So, doon na po yung mga pangutana, si Manihan, yes or no na tuwag. God, okay ka? Pwede ba? Inita na ba? Inita. Salamat ka. 10 minutos. Para kang pastor dito sa pagmanggil niya sa sitwasyon.
dili man na diretso question, i-refute pa man nato na. Palikon pa man nato na ang tinukot ko yun. Ikasay, ikasay maguluga, so kita magtimbang-timbang. Kumanya na, naalam ko yung tulo ka klase nga kitawag mabutana. Okay? Alin ko to sa higa na friend. Tayo na eh. 10 minutes naman. Ano ko na ni May? May? Ano ko sa akin ba? Ay, cross isa. Okay. Lugaya ko. Pagkampong sa gitawag na Holy Rosary na abas na kasulatan. Display of the Holy Rosary scriptural ba? Wala pa isa wala kasulatan. Kasi kasi kanya nga nagin sa walang kasulatan. Material nga mga gikot-angkot nga mga eskulo. So, ang pagkampo sa Rosaryo, scriptural ba siya? Ito pag-knowledge. Ang pagkampo sa gitawag Rosaryo, mga gitawag pagtuto sa gitawag reliyon nga katolikong simbahan. Kunya, patod pa o sa kinis sa gitawag pagpalig-on sa gitawag pagtuo sa mga Romano Katoliko. Ikadua, may tabok kini sa pagbutog sa mga dautan kung mag-rosaryo sila. Katulo, makatabang kini kanila sa gitawag pagtubo sa ilang espiritual. O yung katulo, makahatag kini og mga benepisyo sa gitawag nga katilingban. Samtang ang mga pagkampo sa rosaryo, adon ni gitawag scriptural. Okay? Naay uban scriptural ako nakita. So hindi ako nakita nga ang pinaka the whole second half of the Hail Mary, magimaya na Maria ng puno sa grasya ang itong Diyos na ating bulan sa osmayan lang sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Gitawag siya o Hail Mary. Kung sa magkala siya nga klase sa gitawag pag-ampo akong pasahon, kung sa kanil siya nga klase nga pag-ampo ang gitawag Hail Mary. Ako lang siyang paspaso tungod kay doon naman ko yung mga minuto nga gikahatag sa nakanto kanato. Mao ni sa gitawag Hail Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou above women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Ang sa ubos nga bahay namin, pero biblical, scriptural. Sa ubos na bahay, paminawan niyo kung biblical, scriptural ba. Holy Mary, Mother God, pray for us sinners and now the hour of our death. Amen. So, mana siya ang first whole o katunga, unang katunga, biblical, ang dito sa katunga, ang sa ubos na bahay, dito sa biblical. So, ito na yung portion yung gitawag dia portion of Hail Queen. Si Maria gitawag ng Queen of Heaven. Magpa sa Katoliko. Nandun sa kana ang isulti may tungod ka pag-declare ito niya as Heaven. Hail Queen of Heaven, Mother of Jesus, our life. Tanawan nyo, biblical na ingon ang ilang glosaryo. Hail, Holy Queen, Mary, O Mother of Mercy, our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send our sighs, mourning and weeping in the veiled tears, torn their most gracious advocate. Mga gitawag na most gracious advocate. Kamu himaw kung biblical na siya. Then thy eyes na siya gitawag ka unong mabahin sa pagbisa sa gitawag nga rosary. So ako nakita din mao siya ang likod Lucas 1 versikulo 28. Pero sa dili pa na ako basahon, matod pa din yung gitawag Holy Queen of Mary. Klaro ay sa kasulatan, dayag kayo sa kasulatan niya siya, dili kayo biblical nun, unbiblical. Samtang ang unang bayan sa Hail Mary is almost direct quotation from Lucas 1 versikulo 22. Sa isuan sa Lucas 1 22, nagayon dito. The angel went to her and said, "Greetings, you who are highly favored. The Lord is with you." Nakikita niya, "Blessed art thou among women." Pero wag niya tawag nga, puno ka sa grasya. Wala ko nakabasa na si Maria, puno sa grasya. Nabasa na ko, blessed, bulat ka sa babaeng tanan. So, after that rin, nga there is no scriptural basis by tungod sa gitawag. Number 1, praying to Mary. Walay scriptural basis nga matampo ka diretso kay Maria. Sagi kong versikulo na. There is no scriptural basis addressing here as holy.
walay mapakita sa Biblia nga ni-address kay Maria nga isulti ang Biblia nga si Maria Panlaan. Wala kayo scriptural basis sa pagtawag kaniya our life, our hope. Asa ka na mabasa? Usa kini sa ilang gitawag kini ilang rosaryo. Hail, Holy Queen, Mother of God, our life and our sweetness, our hope, to thee we do cry. Sa ubos naman, the most gracious advocate. There is no scriptural basis meaning nga mga butang. Wala, pray to Mary, addressing Mary as holy. Katulog, nagtawag kaniya as our life and our hope. There is no scriptural basis about yan. Ako lang din siguro kay medyo limitado ang oras. Kay ang pag-ampo gamit ang itawag rosaryo, naglambigit kami sa itawag attributes. Sa Mary, attributes to Mary that the Bible never gave her. Wala niyo ikumpara na si Maria susama o Diyos. Wala nagsulti ang Bible niya. But to call Mary as holy, yung three. Ang Katoliko nagtawag ka Maria as Balaan, Holy Mary, Mother God, anak. Ang Katoliko nga simbahan nagtudlo nga si Maria wala makapalunod sa gitawag nga original sin. Mao nitudlo sa Katoliko simbahan nga si Maria exempted sa kanang sala nga gisulti sa Biblia kanang sala o dahil sa Dios. Pero ang Katoliko nagtudlo nga si Maria exempted dinhi holy siya, wa gid sala gipanangkon nga walay sala. Ingrid, kini siya gitawag ko unbiblical. Wala yun sa Bible. Sa Bible calls, nagtawag ang Biblia nga ang tanan niya mga magtotoo, gitawag ko mga saints. Iso, 1, versikulo 1, natawag nga ang tanan niya mga believers, nagtuog ang Kristo, gitawag ko mga santos. So money, unbiblical, there is no basis sa pagtawag natin kay Maria, atong yan sa pagampo natin kay Maria. Wala scriptural basis nga si Maria, balaan siya. Wala scriptural basis nga si Maria atong kinabuhi o atong paglaom. Gani si Jesus. Si Jesus nagtudlo siya sa balaang kasulatan, gibalik-balik yun niya because He saved us from our sin. Siya yun ang magluwas, o siya yun ang magluwas sa atong mga sala. Lingon si Maria, Lucas 1, versikulo 47. Si Maria lingon, and my spirit rejoices God, my Savior. O ang akong espiritu nagakalipay sa Dios tungod sa akong manluluwas. Atong sa naon ni si Maria, nag-ila siya, na siya nagkinanglan o manluluwas. Mary calls God their Savior. Savior from what? Kaluwasan alang sa unsaman. Sinners need a Savior. Sa ato ba? Nagkinanglan si Nagkinanglan ko. Gayon kay karon naman ko. Kamay na lang sa lang kapis. Sa lang kapis. Ako na nagibasa sa nga akong kay di man dato kay Mary, ni-acknowledge siya ang Diyos, maoy iyang manluluwas. Therefore, Mary acknowledged that she was a sinner. Si Maria, niilag yun nga siya sa kamakasala o nagkakalipay siya sa iyang manluluwas. A sinless person does not need a Savior. Kung si Maria way sala, gipanangkon nga way sala, nganong nilaman siya sa iyang manluluwas nga si Jesus. Kung sa ako nagdadini, nga si Jesus nga ni aros pagluwas sa atong mga sala. So din niya po kita, she will give birth to a son, and you are to give the name Jesus because he will save his people from their sin. Si Jesus manluluwas, tanang tao sa kalibutan nagkinanglan kaniya as manluluwas. But ang Romano Katoliko, nagsulti sila, nag-claim sila na si Maria naluwas. Gikan ining klasik-klasik sala nga nasala ang matakusa nga kini nga sala na panunod, pero ang Katoliko nagtudlo na itawag Immaculate Conception. O sa ibon pasabutin ni, her being conceived free of sin. Nilalagay sila nga si Maria wala gay sala. Gitawag siya o Immaculate Conception. So kini nga teaching scriptural ba? Ang tanaw na po din mao kini. Ang Romano Katoliko nga simbahan ni-admit sila nga kini nga doktrina sa gitawag pag rosaryo, pag-ambong ngadto ka Maria,
dili gyud ni mabasa dinhi sa Biblia. Ako nabasa na nga Roman Catholic Church ni-admit sila nga kining pag-ampo sa mga tao, diretso kang Maria, wala gayon kini sa balaang kasulatan. So dinhi ako nakita in praying the rosary, ang Katoliko, ang termino nini gitawag kini og Holy Mother God. Kini ako nakita dinhi sa pulo sa Dios nga wa gayoy balaan. Ingon ang Bible, nakasalaan ka na o nahilayo sa Dios. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinagi sa katao o ang maong sala nagdala og kamatayon busa nakasalaan ka na kay ang sala nasunod man sa mga tao. So dinhi ako nakita nga diya sa paglambo sa rosaryo na ay basic nga problema. Ako wa gyud ko miamon ko niya na bisan Katoliko pa sa una, di gyud ko kay bawo mag-ihap-ihap ana, wa gyud na nako na practice. Pero sa akong di ko kay kini, makamauna noon ko. Gikan sa pagsugod, hantod mag-ihap na 1, 2, 3, 4. Gulitan nimo ang itawag Queen of Heaven. Nagpikit sa kanya, Queen of Heaven. Hantod ana. Nakibalo noon ko karon nga napasod ako. Kung saan ka, sige lang, wala na yung mga ako na as an example ba. So, diha sa mga pag-ampo sa rosary, wala diyoy o naging gitawag basic problema. Una, mauni. Ang pag-ampo sa rosaryo, that much of prayer is directed to Mary. Yan ang i-mention kaniya, 200 times diretso kay Mary. O niya, pila ka lang times diretso sa Father, 20 times lang. So, di-confirm ang pagtulunan nga that much of prayer is directed to Mary, not to God. Wala kita tuduin sa Biblia. Ako isot sa inyo. Wala kita tuduin sa Biblia nga nibisan-bisa nga to sa langit makadungog sa atong mga pag-ampo. God alone is all-knowing, all-powerful, and all-present. O samtang si Jesus, nandun siya sa mga apostles, ngayon siya, kung mag-ampo kamo, ingnan ninyo niini pag-ampo, amahan, namo, nga naa sa langit. Walang ibingon, inahan, namo, nga naa sa langit. Ingon siya, amahan, namo, nga naa sa langit. So, matang ihiplo, sa mga pag-ampo, diya sa Biblia, i-address with kini, diretso ngadto sa Dios. Gikan sa Old Testament nga sa New Testament. So, the Holy Queen is a portion gitawag kini sa rosary prayer calls Mary is almost gracious and advocate. Tinuod ba yun? Na napuno siya sa grasya, tinuod bagot nga siya usa ka advocate kung tigpatiliwala, kung tighangyo ngadto sa mahan, kung ikaw magsala siya mga tubang, mga bugar ngadto kaniya. Ang ingon ang Bible, unang Juan 2 versikulo 1, paminawa. Mga anak, gisultihan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala apan kung may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo ang makaron siya mao ang mga tubang ngadto sa amahan. So sa ato ba nakita diri nga ang pag-ampo sa rosaryo nag-require kini sa mga Katoliko sa pagtawag ngadto kang Maria as Holy Queen nga makita usalan kahigayon sa Biblia. Asa mabasa niyo gitawag Holy Queen sa Jeremias 7:17 ngadto sa 19, Jeremias 44:16 ngadto sa 27. Kana mao'y usalan ka scripture nga nag-address kay Maria nga gitawag Holy Queen. Ang pamitatay mo nani. Panahon kini ni Jeremias, wala pa si Maria ani. Layo na kayo nga mga siglo si Maria. But nga kung dito nung as holy. Abot sabot, dili yun na siya si Maria. So dili ako nakita nga ang Biblia wala magulagway ni Maria ingon nga rayna sa gitawag kalibutan igsoon. So nagtawag lamang siya kaugalingon nga Lord Servant. Ako balikon, si Maria wala giulagway sa Biblia nga rayna sa langit. Mingon siya sa kagulong Lucas 1:28. Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. So dinhi ako nakita nga ang Bible wala gyud nagpakita kaniya nga doon na siya crown, doon na siya authority sa langit o sa yuta. Samtang mag-ampo kita sa rosary na mga nga dili gyud si Maria ang atong life, dili gyud si Maria ang atong gitawag
home. So dili tulo lang kapag mutada ang gusto na ko ipamutada igalang i-print tapos ako lang to lamo gidalit-dalit lang na ako. Sige, ang pamutada yung natin. Tulo lang ako pamutada. Ako yung pamutada. Ako yung pamutada. Sige. Ang pulong nga holy, igamit pa gani siya Holy Rosary. Ako nasab kanya kining pulong nga holy, i-address kini sa taong buhi sa Bible ingon. Gisulatan ko kamo niini, sense mga buhi. Wala, mga santos nga mga buhi nga mga believers. Sa Katoliko, gamiton ang holy kung may tawag na ginitawag veneration of the Pope. I-declare na sa Pope na siya santos, gamiton na ang holy, San Pedro, Santos. So holy na siya. Pero malinaw ko, nga sige, diretso na to. Ang pangutada, kini nga holy, nga nung di-address magpili sa usang kabutang, Rosaryoan, nga nung itawag man siya holy, di man na siya tao, di man na siya persona. Salamat kayo. Sarap ito, tulong ka. Kadua. Sabi ako sa bagon, sunod ka. Anong gitawag ni Holy Rosary out kay ang pasabutan ng balaan kay si Maria may itumo. Si Maria balaan kay Polo Grecia. Wala ang babae sa sumala sa Genesis down to Revelation nga gitawag ko Polo Grace, Lucas 1:27-28. Dili si iba. Niya kung Polo Grace ka, matawag na ikaw dili balaan. Niya sa Lucas 1:23, ingon siya, inahan sa kumino. Niya kinsa man ang ginugisutan, buhat Jesus says, ang Lord of all, Mos Kristo. Niya sa Marcos 12:29, ang Ginoo ugad usara sa to pa inahan sa Diyos Maria. Tawag mo siya balaan ya anak ng balaan ko. Muna nga, kaya kanang Holy Rosary, biblical nga kay masabot dili literal kundi implicit. Isaiah 35:1, Ros from Latin comes from Latin word rosarium. Niya, usa na rosarium. Gamito na to ang rosary in spiritual ros. Mo nang pag spiritual ng bagambo, refrido ngadto ni Maria kay si Maria instrumento sa kaluwasan. Dili itong ingon mo kung Mateo 9:21 si Kristo, principal si Biyong Wailali sana, pero si Maria instrumento sa kaluwasan. Juan 2:1-7, kasalas ka na, nihangin si Maria ngadto ni Kristo, huwag bisa balibari. Isa niya ang mga tao. So kita mo, tabang din ng Maria, dili kita balibara niya, basta tinarungan. Siya mo yung mangupot, mahangin ngadto ni Kristo. Next question. Si Jesus nagdulo ba o rosaryo nga to siya ang mga apostoles? O ang mga apostoles, di ba sa gitawag pagtulunan sa rosaryo nga to sa mga nagsunod ka Kristo Jesus? Yes or no, yes or no? Ang tuman, implicitly na, Pastor. Yes. Implicit. Wag ko yung Sumala sa Bible. Di implicit gani, masabot. Masabot pa, pero dili literal na word rosaryo kay naman na sa Lucas 1:28 sa Diyos Kristo, magimaya ka, Maria, na puno ka sa lesa kung saan. Palawi kayo. Kaya ako masabi niya. Okay. Ako masabi niya. Kaya ako masabi. Puro mo niya. Tatawa sa Bible, ang young verse. An angel being come and said unto him, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Duway James Bible, Standard English Translation 1582 po rin. Sa ito ba, pulong mo na sa iso kay for gospel rin, Biblia rin. Matuban ni Pastor Naganda, na iibasaw niya, ang Biblia Word of God. So Word of God yun, nawagin mo, mention si Kristo nga, ayaw mo mag-grocery. Huwag mo sa Okay, next question, last question. Okay na ko. Mana. So, doon na yung pala. Ako po yung mutana. Oo, sige. Mutana si Kristo. Mutana ba ka? Alam niyo natin. Unang pumunta na Pastor Jupiter sa mapapasanon na Pastor. Na kining ang tao na adunay full of grace, puno sa grasya. Balaan na gawin. Ato sa taon kung gisultibigan sa Yes or no, yes Isa or no? naman, pumunta na. asa. Ang tao na tawag siya puno sa grasya, balaan na ito. Ano gawin? Ako to ba walay tao nga puno sa grasya.
Sumala sa Lucas 1:28, Mr. Moderator, Pastor Ricanda, di sa Parania. Sa Lucas 1:28, dire sa Lucas, Sa lain versi basa. oh, ulo tres. Pumunta na, kinsa man yung baylanan ng ulo tres. Ulo si Bili Maria. Di lagi na pulos bersalah ingat. Sila ulo tres. Dua versi na papot na So, pumunta na. Daron. Oh, di mukhang mga So, pumunta na. why puno nga tao sa grasya? Matod ba ni mo kanina sa Lucas 1:47 nga, nalipay ako sa pamaluwas matod ba ni Bili Maria. Oh. Giring, pasabot ba ni mo si Bili Maria, adun na bisara. Sa Magkasala si Bili Maria. base sa Roma 3, 23, ang tanan nakasala. Why exempted na lang as tao din sa lipunan? Karon sa Roma 8:28-21, adun na may linain si Diyos na white sa What's Roma 8:28-21. Asawa na to, tanaw na to, salat magit. Dili panahon sa pagbasa sa panahon sa panutanan do. Pwede niyo mag-isa mo na. Pagmana, na may tao nga bilain sa white sala, madawat ka na. Di ko daw na. Na, karon nasuwa sa ako. Pasalamat ko. Siya rin po. So, pumunta na. Kining pag-practice sa Iglesia Catholic Romana na ningon nga way hulong nga pag-ambong ng Rosary. Naaman sa unong Tisulga 5:17, pray without ceasing. Manawat kayo nga morning madapat sa Rosary nga way hulong pag-ambong. Sige. Ang pagampo lahi, ang pagrosaryo lahi. Mo pabor ko gaway hulong sa pagampo. Dili ko mapabor sa gitawag way hulong sa pagrosaryo. Asa mabasa ko diya nga kini ang Rosary. Kami kita mga, kung mag-ampo ka mo, ayaw ka mo, pag-ingon sa mga pagano nga nagbalik-balik sa ilang tagas ng mga pag-ampo. Asa na? Matthew sa isang dola. Asa to yun na deka dahil Rosary diya, purta Hindi ko mo yun. Ay, no man Kaya yun. ko na gusto rin. I-address ka na kay Maria. Basta sa Okay, pasensya na sa pano. Sa kinong na, hindi na ito ibunggo ng ato. Ito, siya dipinsa kung na doktrina sila. Dili na doktrina sa Biblia. That's correct. Okay. Sino mi ko? Karon, mag-isgo ta. Wala pa yung evaluation sa inyo doha, ha? Ang Rosario, sa ako ni Balaan, tulo ka klase nga religious na mo kalimutan. Muslim, o upat yun, Roman Catholic, India, o kining Buddha bless you. Ako, kaya na ilang marosaryuhan. Kita ninyo na. Hare Krishna, Hare Hare Boom. Okay, sa India lagi. Hinduism na. So, una sila kasi ay kasakit kami sa akong search yun ninyo magsoon. Pare-pareho na rin sila espiritu. Pero usaha, hindi rin sila magkasinabot kaya wala na yung pagkaroon ng Helmet. Una rin sila ay similarity. No? So, okay. Karon, narita sa election next one. Si Pastor Jupiter, sa una, ako pag kumati, daw i-promote niya ang Rosario na. Sa naman kayo mo, wala din masing damping, ha? Oh, ganun na. Wala din masing damping. So, kung magpasabot ganita, direct to the point, unsa ang imong gibarugan, ay lang repeated nato sa imong kaatbang. Okay? So, muna ang tinudar lang. O, nagkakaroon na po ini debate, pero wala na po ini. Wala na po anak. Tungod ka ay imon sa kasulatan kasi matod pa diya sa sulat ni San Mateo o Monsignor. 1 Timoteo 6, no? Ang parte na
magpailalang ta na kung antigo ta garbuso pero ginanglan ta din mga buang-buang buang tayo na bang kaagan kay kiniwalay kasuslanan nag-isig paggarbuhay na rin. Okay, basahan na to, no? Hindi mo na rin okay. Wala ba ni siya? Siya may mo. Evaluation. Huwag ka lang pastor tayo mo sa ito. Sa gino na po na i-promote kayo ni Pastor Jupiter, sa gino po nga direct to the point kung sa ibaruganan mo kayo kaduga ang baruganan sa Romano Catholic. Unless, tulad sa Marisyon. Okay, sa Marisyon. Okay, wala ko nag-promote o rosaryo. Pero hindi mo mag-iskutan ko. Sa Marisyon, hindi ba na rin ako? Okay, niya. Sa Marisyon, okay, ang kauno ni Monteo, size 4, garbuso kaayo o walay kaibalo, nabuang siya sa pakiglantugi o pakiglalis na tungod sa mga pulong na musampot sa kasina. Panagwingkil, pagbugal-bugal o dautan ng mga sisamaw. Ha? Unuan pa na ito eh. 5. Musangkot usab kini sa walay hulong nga panaglalis sa mga tao nga dili kasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdaong sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagkadako. Tinuod na, ako na to ni. 13 sa 3 9 ug 11 sa Tito. Para masabtan na to nga hilig kayo niya. Apan likay ang binuang na pakiglantugi o pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan. Ang pakig-away o mga pakiglalis may tungod sa balaod, wala kini kapuslanan. Wala kapuslanan. So may suod, o nga, kini ako lang pag-away ninyo nga party sa panaglalis, party o sharing garden. Doon na rin, kung doon na may pangutana, ina lang, for example, doon na po, ang born again Christian ba sa ilang baruganan, nagtuo ba sila na maluwas? Umingon ang born again Christian, yes. Asa mabasa? Okay. Episode 8. And then, dayon sa buwan 12, sa tanan nga mitog bidawat sa anak sa Diyos, nagkatungod nga mahimong mga anak sa Diyos. Amen? So, proven na nga matod pa sa Hebrehanon 11:6, kung wala kay pagpahimuod sa Ginoo, kung wala kay pagtuo sa Ginoo, hindi ka makapahimuod sa Diyos. Nabali ba na? Ang pagpahimuod sa Diyos, doon ay pagtuo. Kung doon na kay pagtuo, nakapahimuod ka sa Diyos. Muna ang 13:15, ang tanang nabil o dila, doon na kay kinabuhi, ang atong nabil, takos yun, nga muday sa Ginoong Jesucristo. Amen. Okay. Sa ba? Okay. Ari kang atong amigo bisita, ang iyang mga tubag, hindi pinsahan lang niya ang iyang tinubuan. So, wala ko'y supak na. No? Wala ko'y supak na. Pero, ari sa Biblia, kadang mayroon siya, evolution niya, walay gisulat ni Jeremiah sa 44, gikan sa 1, hangtod na sa 25-26 na si Maria, o usa ka babae nga gikan sa yuta nga namatay na kunya naglingkod na dunay trono sa harian, walay mabasa ka na, wala pingalan.
No? Kung mag-isgot ang babaeng isgutan sa Biblia, iglesia na. Amen. Monay pakaslan, monay coming nga din balikan sa atong Ginoo, Hebrewanon 28 wako masayo pa na. Ang pagbalik sa Ginoo, dili na siya magpalangsang sa cross. Ang pagbalik niya, mauragit ang pagkuha sa iyang mga tinubos ng paamon. Okay? So, muna, by friend nga, ang tambag na po, bumulat lang ta sa atong denomination. Ang pinadayag 18:4, bumula kamugikan siya nila akong katauhan. Aron dili mo maapil ang akong malayo maabot. Ikadunga ang Korinto sa 17:18, ayaw pagkita mo daw. Katauhan ko, aron isipon na mo nga akong mga katauhan, akong mga anak. Bumula, magpalaita. Kumuna nila dili. O niya ako, bamilisan, balisyon. Okay, Kaya kami yung Biblia ba? Siya mang kayuhan ng baban. Wala nang gisbutan na rin na kuhaan ka ng full of grace. Ang ingon rin ang Diyos mga uban ka mo. Okay? Kasi pagkatanan nyo. Pangutanan na ko rin. Kanus ang kasubod, pag-practice ang Romanong Katoliko sa pagtampo sa Rosaryo. Unsa nga siglo, unsa nga tuig kasugod o practice ang Romanong Katoliko sa Rosaryo nga pagtampo. Salamat Diyo niya, sa di pa na ko tumagon, hindi mong Biblia, kumusta na na-printing? 2003. Niya imong Lucas ng video, 1609 rin. Oh, 16. Noon na rin si Moa. Wala po ng Greece, imo na i-usap na niya, way po ng Greece. Ang ngayong mamutana, tumagon, ganun sa nagsugod, kumana na ito nga, ang Rosary practice si Pope 23 sa encyclical literature sa tuig marag 15 ba basta 19 So, wala kay klaro. bago-bago ba Wala pa. hindi mo ka debosyon kami na sa usa di ka debosyon ni Kos Katoliko nga kining powerful prayer kining pagampo kay kini siya kay tungod kay ang golden grace from God practices the is devotion. Ni premise ko na di dogmatic teaching ano sa devotion dili doctrinal sama sa Santo sa Misa sa doctrinal teaching Santo sa Repredo ng Iso ng Simbahon. So pero sa practices yung apostoles wa ko manadala ko sa Riyana sa Kristo eh wa pa may sa Riyana nagsigaw din di wa pa man so gibuhat ang bensin gama sa mga tuig para matag bensin sa Repredo sa misteryo nga kung ihatag ng mga bersikulo sama sa misteryo sa kining kahayag si Kristo bunyagan sa basura na ang Biblia sa iyo rin Katoliko naigi pamalandong ba so ang muna ang debosyon di na dili siya Dili biblical. biblical kaya na may gikutlo misteryo Asa may biblical na? bunyag Okay, okay, so na. Okay, so po ka tayo, mutawa sa tabangan na nato siya, dili ko gihirapan ha. Mga kanan natukod ang Rosario, sukad na mahimog si Constantinople sa tuig 325. That's all. Mutanan. So, wala po kung tanan. Sila yung piling sa mutanan? Da. Okay. Oh, that one. Ano yung Doon, ako makita ka. So, nang kasabat ko si Maria doon panahon na ito ko mag-fulong Iglesia. Pero pag anak na, dili na Iglesia. Pero kung naman na, dili na siya fulong Iglesia. Si Cristo, ang naang grasya, ikaw ka lang. Pagkakos sa sulod, fulong Iglesia. Pero di anak na, kita fulong Iglesia. Salamat din Brad Felix Veloces ka nalugi with nani. Ang iyari ko ang anong si Sir Lucas 1:20-26 ang sunahan nas anunsisyon. Sa ito pa, mutuwa na siya mystery, joyful mystery si Felix. Pero
Si Birhen Maria, pagsabak, full of grace. Pag umanak panganak, di na full of grace. Nakimakita na sa Biblia na, umanak panganak, di full of grace. Naakaw man rin ang full of grace sa Lucas 9:8. Okay, kan 16th century. 16th century. Ano ba yan? So mga nga, what ay makita sa Biblia na kining dili full of grace si Birhen Maria kay linain sa pinili ni siya. Siya may principal sin. Pero hindi na. Ha? Asa man mo sabi ang Biblia? Sabi mabasa na, anak ko, Lord bless Japan. Oh, virgin ang yapo ba rin? O galing mo siya? Virgin siya. Virgin ko, malaki. Okay, correction. Si Maria, ang atong dila sa tuwing ni Santiago, tama sa uhas, sa kapustro, higuran ng kapasilaon sa tubos ng tayo. Be careful sa atong question. Kung mag-iskultag, puno sa grasya, kita di ay iba puno sa grasya. Ubot pa sa buto, ubot pa tamang puno sa grasya, madisgrasya ka eh. Sa tanong ito, itagag ka tungod sa imong anak sa Diyos. Kung naluwas ka pinagi sa grasya, bidawat na to si Jesus, bidawat na to balang espiritu, full of grace na ta. Puno pa sa grasya. Puno pa sa grasya, Birhen Maria pa? Saan ko sa iyang ingon? Wala pa rin eh. Sa iyang idawat ni Kristo, na nasa sa sulod. Kristo sa puno ni Kristo. Ikaw lang ang kadawat Kristo. Once a person accepts Jesus Christ and his personal Savior, he is only saved. Ang Biblia na mga Biblia. Niya si Birhen Maria, masabot eh, Pastor Liganda na puno ko na grasya rin siya, unsa ko na si Birhen Maria na si Kristo. Ang dinugdan sa ginibuhay dito na agin niya, buhat rin si Kristo. Full of grace si Birhen Maria. Niya mo, full of grace. Pero wala kay dahil ka nabasa na si Maria ang bautismo ng Kristo. Alain na po na po katawag. Sabi. Alain na mo tanan. Wala ikaw. Alain na. Pastor Sergio, Sa mga o kaning iskutan na Iglesia Romana Katolika. Akong pangutana, kay di naman nagsukat ang inyong mga doktrina ron. Akong pangutana, isa may nagtukod na ng Iglesia Romano Katoliko. Salamat sa nga Pastor. Eleuterio Nebria. Salamat Pastor Eleuterio. Kung mga ka itong kisig tungkol sa Roman Catholic Church, kung mga standard referensya sa pagkalibutan ng International Encyclopedia, Volume 15, page 520, Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to double natures of Jesus Christ. Its founder was both human and divine. Kemudian ka, orang Biblia na agyo, Matthew 16:18, so Etilio Peter upon the sun will build my source. Hindi naging sabihin siya, privilege siya. Usa ka iglesia ang ito ko. Usa iglesia, buhat ng iglesia Katolika. Naas na Biblia. Ang Romana Katolika ba? Ha? Ang Romana Katolika ba? Ang Roman Catholic Church and the Catholic Church just the same parehara. Kapag nila yung Catholic Church. Di pamatodaan ba nimo ang Iglesia Romana Katolika nga tinukod niya sa Diyos? Kinsa ko na? Wala yun si Ginoong Jesucristo man ito. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtukod og Iglesia Romana Katolika? Kami na, ang Biblia din yung tingog ito ni Jesus. Matthew 16:10, si Kristo nagtukod og usa sa simbahan. Pero wala sa Romana Katolika. Ay, kumaki ang Biblia. Usak yang bisa ngingon ko Roman Catholic Cemetery. Itu kami aku apa mata bane. Pastor Liganda nasa Santiago, pagmante siya ng gilento. So ako begitu statement. Ang Matthew 16:10, tinawag ko ni pahayag na si Kristo nagtukod sa simbahan. Kung sa ingaan sa simbahan, ingan lang gini Kristo, paminaw sa ipunta. Marcos 11:17, paranlan balay sa pagkampo sa tibuok kalibutan. Kung sa ngayon, Lucas 4:14, Katolikan. Pagdilingan, tabang ko ba? Dili Romana Katolika. Romana. Si Pablo
Kay si Pablo mo may siya minsero sa kagintil. Yung sa niya pag-explicar may tungkol sa gitukod ni Kristo, may tungkol sa iglesia. Nag-ingon ba si Pablo pangumasahe kamong mga iglesia Romano Katoliko pinagi pa nalo mabasa ba sa Biblia? Orang nag-iisan Kristo mo na. Romans 16:16 yung gigamit. Salute you one another with the holy kiss, the churches of Christ. Yeah. Mao na. Pero di na depende ni Brad Sinayong Felix Manalo na Church of Christ may nasa English. Churches plural naman na. Membro ka na ang Churches of Christ sa Romans 16:16. Ili kama 23. Romans 16:23 sa Latin Bible. Ayos suspis mios. Salutat vos et universa Ecclesia. Ang universa Ecclesia, which means Catholic Church, membro sa Katoliko na Roman 16:23. Dili Romano. Dili Ato Kita yung Romano. Roma 1:18, gikan sa Roma, ikailap sa tibok libutan, labos Pilipinas. May hana sa Roman Catholic Church. Apinaw sa gikan sa Jerusalem, Lucas 24:47, Praise the Lord, Christian beginning in Jerusalem. Dunia, ay wala man naman sa Kristo sa Jerusalem, gilugoy na to sa Roma. Muna ang Diyos ang pagkita ni San Pablo sa buhat 23:11. Ingon, Pablo, ayaw Carlo, kining ipamatuod mo sa Roma. Sa samang pagi, nagpamatuod usab ka dito sa Jerusalem. Gikan sa Roma, ikalap sa timong kalibutan, Roma 1:18. Muna ang Roman Catholic Church, Brother Tigasa. Okay.